so na tug nya na ija cellphone di jud napahikap sa ijang cellphone kay na password. So akong i-try kung katiguba ko sa ijang password kung wa ba ka usaban. Natugay gikapoy og answer sa module. Ato ko nun og nabay password ano. So ko ijang password. Wa mo work. Nalahi naman ang password. Nalahi na ang password. So kay maadyo ano. Dito ni siya magpagulit sa diyang cellphone mo ako. Na ay confidential. Nga na curious ko. Ako ning i-open diyang cellphone kay di magkajud halos magpahawid. So ako ni ko anong diha ija kong tudloan ka usama o tuto ka usama unsay ija password. Dali naman mao. Ana-ana man to. Wa na mao. So asa ka ning kay ingon man diri ang use fingerprint. Pwede po kuno fingerprint. So ako ni i-try ug asa dapit nga fingerprint. Kung asa ko ingani mag start. Wa gihapon nag-work. Ato man ang ijang mga finger. Wa gihapon. Usa sining cellphone na uy, di man ning takatigo. Open. Ingo man siya nga tanan kunong finger niya naa. Gihapon. Asa man ini dapit? Na? Wa more guys, wa gihapon. Wa gihapon guys. Nawa basig di astiin. Latog. Ato i-try sa isang tiin. Ingon si Jana ako na adjust na ng finger. Purot yun. Huwag man gihapon. Huwag gihapon. Ay, masa si ining cellphone na. Uy, masa man yung cellphone na dahil ka-confidential nga. Anong di gihapon. Masig di as pikas. Huwag gihapon. Napuing ba ni cellphone na? Wag jud tay mahimo guys unsa jud ka ni fingerprints ba ni or password nga password ing ani ato balikon sa ija kamot kay basig tuwa wa lang talinaho ng duot ug maadyo. Joy tawag ka telepon Joy anja tawag ka basig dias kamot. Ano ba yung cellphone na di man ninja ihatag yung password? Ay! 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 Kain lagi ko ate! Ay! Mahugma lagi ko ng imong cellphone! Di pwede! Ay! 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 Palangga pa lang po! Okay guys, nakita na ninyo ang among fan play ganina. So mauna guys nga ang akong mga anak nakasabot jud nga kanang dili ko gusto nga dili ko makasabot sa ilang password sa ilang gadget. So ang among gadget diri sa balay nang tagsan jud mi pero kasabot jud mi tanang password kung naa man gani password ang mga cellphone kay kanang kinahanglan man sad map na i-password no kay syempre wa mi kasabot kung mabilin-bilin ang among kuan kanang cellphone ug asa diri ang dapit sa balay kay daghan man sad mi. So pero kaming upat nakasabot jud mi kung unsay password sa among mga cellphone. So
mahitabo jud na guys sa among fan play ganiha, mahitabo jud nga ang inyong nanay ing anak jud mahitabo para sa ako kaugalingon kay mamugos man jud ko kung unsa ang ilang password labi na fingerprint sad kay mo ingon ra man ko sa akong anak tik ning ko baro ko sa iyang cellphone na mangita ra ko sa iyang fingerprint awa na na iyang cellphone. O sige unsa may imong ikasulti sa atong mga viewers? So mauna na guys, kailangan yun ang inyong mga parents na makahibaw sa mga password sa inyong cellphone kay para ma-solve ninyo ang inyong mga problem sa kuan, Just like cyberbullying, mga phishing, ana. Kung naa man gani mahitabo. Oh. Nya, kung dili pud makasabot ang nanay sa password sa cellphone sa anak, labi nag underage, mawerdo ang nanay. O sige pa, unsa pa? Ikaw ya. Kanang ang phone walay lock pero ang siyang manghud mao naa. Hilig. Bisan og nasiyay kanang password or lock kanang magkinahanglan kahibaw may tanan kung unsa iyang password. Okay. Kuan man ni siya, kanang naaman ni siya kaugalingong pong kanang quality attitude. Kay lain-lain akong mga anak, so ako naman ni silang gi kuan unsay weakness, unsay ilang mga secret. Kari para ingari okay ra jud ni kay wa pa man. Ha? Oh. Okay man re kay mao man re ang amo kami man ang kuan man ni kanang mao man ni ang among kini anon si kuya namo. You know, mao ni ang among examiner just like my vlog kinahanglan siya ang mag-exam sa among vlog kung wa bay kanang wa ba may mga bad word or mga bad action nga amo gibuhat. Siya ang examiner sa among mga vlog before namo i-upload nya. Siya sad ang kanang unya sa tinuod lamang guys kining among Kuya Saki siya tigbadlong sa iyang brother nga dili mag duwa ing anak nga klase nga game sa cellphone kay makaingon nga dili na pwede para sa mga bata kay makuan kuno ma-over kuno ang huna-huna nga nagtuo nga maapas na niya ang games pero sa tinuod dili. Mao na nga si Jaray among tig tambag unsa na advice. O kini mo itig advice sa igsuon nga once gani nga mangita ang og apps ang igsuon nga kuya mo kuan ko kanang mo play ko ani nga klase nga games sumuingon re ayo anak ba kuya Example, Momo challenge. mao na kinsa di mo sagot si kuya no. Okay, thank you for watching Alma Joy Vlog. Don't forget subscribe my channel. Don't forget subscribe my channel Alma Joy Vlog. then pinduton ang Share button. sunod Like button. Sunod, bell button. Sunod, pindutan na. Okay guys, thank you for watching. And don't forget, subscribe Alma Joy Vlog. And don't forget, pinduta ang sa ba to? Bell button para updated sila sa atong mga Future video. Okay guys, thank you. Bye-bye!